Hi guys, madung hapon na tong tanan. So karong hapon na day guys. Nag-uwan anja ag klase nila Lexi hapdira kay nalagi low pressure. Jaob mapod sila klase sa kaadlaw. Anja karon wa minahimo. Hapon ako naka-vlog kay nakatuog mapud ko si Lexi jud kay alauna natug karon pa na mata alas 5 na. Jadara ko dares gawas nag-vlog guys kay gani ako naka-vlog kay kusog mag-uwan natanggong gali ko datos sa Nibrok dara pas Alicia kay naghatid bang kong mananghilin mga alas 12 inja pagbalik na nang uli nabtan mo kog uwan motong nanilong na lamang ko kay wa ko nanilong kusog manggod pag uwan ja tugnaw mga alas 2 ta ko ni abot dares bay anja dara ko dare kuan aray. Dara ko daris gawas nag-vlog guys. Maado na raman natin i-upload maridyo. Kay murag sige na ra ba kog ka-upload. Kay agha magud pag kapungtan ag signal. Ladyo mag-upload ja. Di ko naisay nga di ko katahas mag-upload ug magabi. Munang kapuyan pag ko usahay mag-upload ug magabi. So dara kusbay magtanaw-tanaw sa ram ta daris mga palibot guys. Ag mabuwak day kay gipang balhing na nagtanom dia. Malami na ni tan-awon ninyo guys. Katong buwak dari guys nga ingani na tong pungpung ag buwak kay gibalhin na. Ang tudad to. Diyan gipang balhin kay arong lami na inig mamuwak na. Oh, blue turnip. Saan eh? Blue turnip? Nakalimot ko sa nganda ni na. Nara guys. Nakalimot ko gansay ngandi ha. Dapat pa dia gibalhing nanay. Ano yan naman tas mga kabuwakan magtanaw-tanaw. Di ako nangahoy ibabaw guys. Sunod adlaw na po ug anay kahoy ug di pa tumo sipotong pinabugha na mo ngahoy na pagbalik. Madugali kasi nakapangahoy ko gahapon sakto ra jud kay ugwa pa wa mi kasunglod ron kay wa ra ba mi gasol. Aritas umang buwak. Wa may taw der speakers kay wa man ibang kani siya guys, zingsing kay tambaw mo kuno ni. Mga tiguwang. Ang isa ka buhok banda kay nanay buwak. Dapat na. Sige rin dyan pamuwak. At ko ang nanay buwak ni nanay. Naiuban guys nga haning paningkamutan og mahang palami ag utro ag balik ag buwak kay luoy na kaning uban kay daghan naman ni sa isa ka kaang sipak-sipaken ang tanem sa laing kaang nari ko sa karsada guys magtan-aw ko sa katong ahang sabod na mo liksig ning terek ba. Yung turok dahil si dyan Tag Sara. Yung abot mandarig turok. Dahil mo ni si dyan guys. Buwak ni si dyan katuang gisabod. Na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 mo siguro? 9. Aw kamunggay guys, hampuong nakadyo guys. Inga ni sekreto og kanang nabitawa na ilamig dahon. Hang pangpuungan kay arong malami may ngana ba guys. Lami inig magharos kay hanutoy inig haros. Wa ko ganahi mangus katong nay arang tag-asa ra kadyo jawa na ilamig dahon. Tuto ang gipangpuungan mo nagresulta.
Dara ko guys, nagduyan-duyan kay hapon naman. Laay ka adyo. Laay ning kaning magsigir bitaguan. Kayo adyo kay lakaw maantigo. Na daghaglamok. Diya ganiha day guys, nag-ingon si Ate Ali nga nagpadako no si Mariano. Diya magijang harap ang gipada. Kuwang rakadong liksian. Kaya na ipamalitan si liksian para sa Girl Scout uniform. Diya, kipadani sa kay 1,000 raman. Kaya ba si Zang agijang anak nga pilihan ag sidan. Diya, pilihan ag sidan si Liksi. Diya na pa'y bawon po, magpili pagbawon. Kada adlaw. Buntag udto din na siya guys. Dahil kas ang hanggibawnan og tulo ka buok. Duha ka fajibar og isa ka hansil. Tulo ka buok. Isa ka corner ni siya guys. Buntag gra pagkapalis wa na. Kay di ay kuno, da kuno classmate ni jang nangadyo. Hanar man pagipasagdan kay pasigluoy putoy jang classmate. Kay ni nga malagi pasliksi nga naluoy kuno si hang katapad nagkaan si Jaja gila classmate wa uy gikaon ato gitagaan ni Liksi or naglamok parang lapo ka dari kagianan setengah sa giduyan ng tatay lapok Diya, balik tang Mariano. Naku istorya parang Mariano. Kay niingan man lay kunog hugman silik sirong December. Di na ko gustog marhi si Zadari. Di na ko gustog magkita jang naong. Bahala na siya. Bahala na di sa kitang liksi. Kay nga no, wa si Janing tuman sa mong sabot. Muna, sabot nga katong ipirmahan nila nga ingato ijang ipada kada 15 katapusan. Okay raman tag magpada kas asa isa ka buwan. Pero di po nang isa kalibura. Grabe naman po nang isa kalibura. Tuon mo kinaos imong anak. More na kinaon. Nga napay vitamins akong namang gali magkuan. Kanang ijang ipadang isa kalibo. Kuwang rajid kaadyo na niliksi. Samot na karon nga grade 1 pagani. Kuwang ra kaadyo na nija. Mao nang hang desisyon nga di jud na liksi pahugman. Bahalag magkinaon sa di jud ka makahawam sa bata. Kay wa kaning tuman sa sabot. Bahala ka diha. Kanang uban nga wa nakasabot, mo dit sura pagbas, bahala mo. Bahala nang uban dihang wa nakasuhito unsa. Okay ra jud na mo pada sa kas-ara sa kabuan. Basta di pa di nga ng kantidara sa kalibo. Kan-ani mo sa kalibo. High blood ka gisapot ko ganina. Gibalik-balik pa jang Liksi pagtawag ni Mariano. Video ko sila nga na kinahanglanan si Liksi sa Girl Scout. Kaya wa palagi ko sweldo sa YouTube. Mauto. Pero si Liksi di man pwedeng mo-appeal sa kanang scouting. Pero kada Bernis manggunan nila suoton. Ako na ramay magpalit. Tana sunod adlaw. Di na kumuasa ni mo Mariano. Buaw ka jud imong gipada. Mauwa putas imong gipadadaan. Ati ali. Na dapat mahatag putas hinagaan ni sa pagkuha, pag-claim. Bisag sudan na raman para ni Eliana ug ni Liksi. Gin sa kaani mo kwarta na nakikaipon diha, bisan pag na nakikaipon diha kay wa kumad hango. Magahu ara sustento kag tarong sa imong anak. Gusto mo di ka muhuwam, di ka mo sustento tarong. Pikatan ka na harong December. Ngano ba pag di makita Liksi nimo? Para dahil diyang lingaw-lingawon dari. Magkapakaan ko sa hang anak nga ako ra. Kaysa magsaad-saad kasi imong anak nga na magpadaka pero kuwang ra kaadyo. Di ra magkapalit sa gusto sa imuhang anak. Mana adyo na raman pag-asa. Adyo na kaasa nga makahuam ka bata karong December.
Kaya hanang dad is liksis tagbilaran at tumidad to. Bisag asa mi, wala kay labot, di ka kahuwam. Tareng mangkusta ng tareng. Pero wa man kamukuas atang sabot. Dugay na pila na kabuwan, pila gali ka kabuwan wa nagsustintong liksi. Bago pa ka nagsustinto. Diya mo na imong mo na imong ipanghambog. Di pa ka mo direct ug hatag padana ha. Hadlek kag ahuon sus, Ginoo ko na hangol dan imong sa kalibo. Pilasan jud ko. Ug insa ko nimo, mo panihang ibalik nimo karong December. Ako tarang jud ko tanang tarang matabang pa magalit ko di na kadugo. Pero ako'y mabikil, pasensya na raman jud. Sa mga katong ganahang Mariano, pasensya na mo jud mo guys. Kay di jud kamo, di jud lalim, di lalim nga maingani ka sitwasyon. Musaad-saad pa jud kas bata. Hindi di nimo tumanan. Nagdahom taon pagbata nga makapalit si Jaukuan para Girl Scout kay malagi jahang ganahan kada Bernis sa suoton. Ako na ramen ingang liksi nga ako rin magpalit kanang isang idang gipadang sa kalibo aron nay palit og sidan ni liksi. Sidan og bawon kay kuan pilian lagi. Nga naman dyan ang bata pun magpili. Pero mara na yung ika-istoryang Mariano nga di jig kam na pahugman sa bata. Pasensya ay ta. Taas ko pasensya nimo. Imo kong papangat aw. Imo paron. December aho na hangtod-hangtod. Sinsya na mo guys, nagpakuan ako sa hang kapangat. Kaya napangat, jud ko ganiha. Kaya nagdahom lagi siliksi. Yung asa lagi pagbata. Mao na guys. Mara niya harong vlog rong adlaw guys. Kaya ako'y malaing makuhan. Nagpada si Jack. Salamat rin po si mong gipada. Nalipay magpasliksi. Bisag nagdahom si Jack nga na. Makakuan na si Jack ang gusto. Pero karon pasensya ay ta. Diya guys, mara niyang vlog guys. Think kay kuan kanang gabi na. Papaslik siya sa atong pajamahan kay daghan naglamok. Mara niyang vlog guys at ang napadahang next vlog. Pasensya na mo sa hong na mga naistorya pero para ditong Mariano. Kay gara na. Mara ni guys ang vlog. Salamat sa inyong pagtanaw. Amping mo kanunay labi na karon kay na low pressure. Thank you for watching guys. Bye.